Gipaniguro sa Commission on Elections kon COMELEC Region 11 ang luwas, sakto ug patas nga eleksyon karong Lunes, Mayo 9, 2022. Sumala ni Attorney Michael Abbas, COMELEC 11 Regional Director, nga uban ang sakop sa Uniform Service ug Department of Education Region 11. Paniguraduho nilang maproteksyonan ang publiko, ang ilahang mga boto ug magbalampuso ng piniliay dinhi sa Davao Region. We are very much prepared. Yung PNP natin, Armed Forces of the Philippines, the DepEd, and of course the COMELEC and other stakeholders are very well entrenched in our preparation for the forthcoming May 9 national and local elections. Matod ni Abbas, naanausab sa mga munisipyo ang tanang vote counting machines kon VCMs ug mga election paraphernalias. Preparado na ang mga contingency plan sa COMELEC para sa mga hilit nga lugar dinhi sa Davao Region. Din aduna sila gimontar nga mga satellite connections. Gideploy kagahapong adlaw ang gatusan ka mga personahe gikan sa PNP, AFP, PCG, COMELEC ug DepEd nga mo secure sa May 9 national and local elections. Gipahigayon ang send-off and turnover ceremony sa security and education personnel sa PRO 11 Parade Ground kam Sergeant Quintin Emericido buhangin ning syudad sa Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Ginita, Tatak, RMN.